Good morning guys. Exercise ako pa yung ga. Baktas kami guys sa unahan. Jogging na. Ayaw. Tanaw kita sa tong saging. Wow, namunga na among saging. Basta may tanim, may aanihin. Di pa ang karabo. Manato na limpyuhan. Tangyan, namuya. Namuya kasi siya. Kalibre. Dagko na ang kalibre. Dipinsa sa fibers. Di apa. Manlimpyo na mi unya. Hawa mi unya. Oo. Kalibre. Nine. Saging kadako. Yan ang pod. Yan. Di apa. Ito. Tapay sa pikas. Yan. Wow. Kalibre.